dos, ay. Yes! Mak. Oh, Lord. Nakoy pa-challenge nimo ba? Kisa ako imo pa challenge? Ako ni butangan sila unggoy si Kuan Neri. Unggoy nire gigi. Magbutang ta kag luto nga itlog nga ato ipapili nila. Ato ipapangitan law asa ang luto nga itlog. Oh, pwede ka pun. Pwede. Nga, natay premyo na. Nay premyo. Usa Usa. ka tray. Ha? Usa ka tray itlog. Maka tag-anog asang Oh. lunong ag na usa ka tray nga itlog premyo. Sa makakita asa na Kana nindot na. Okay. Ato tagon sila. ako ni ibutang ang luto. Gigi. Pakita kay kasi makita nila nito. Naam sila layo. Gigi. Butang. Asa napita? Maon ka ni. Kadaghan na ni di mailhan oi. Ako tagon. Tagon. Brad. Goy. Pareho mo ni kon. Pareho mo ni balon. Nako na siya pa-challenge niyo. Nako na siya pa-challenge. Nindot ani? Lagi. Ilay premyo. Nasa pa-challenge nga. Nay premyo. Dagam ka ng itlog siya diyan, no? Oh. Nasa dagang itlog. Iyay papangita. Na siya gibutang nga linungag nga itlog. Oh, nanay luto ha. Iyay papakita ninyo kung asa ang linungag na. Ya og Daray, oh. Nay luto na. og sang pa na mo imong itlog nga linaw ag ibutang. Oh. Kuha mi ko sa ka-tray diha. Usa ka tray. Usa ka tray gina. Usa ka tray. Basta makitaan. Isa makakita. Yeah. Ano Nya, okay mo? Itlog. Nya, okay mo? Game. Klaro dia. Game tray. Okay, pangitaan ninyo. Ay, ang gibutang Pero tila may arba gina. small, medium, large o piwi. Unsa may mong gibutang? Unsa to? Small? Kuan to small. Small. Yay, small. Yay. Asa to? Asa man ka nang sa makauna lang namo. Sa makaw na. Sige. Yay, kana. Kana akong Brad, ari Brad, kana akong itlog pati lami ana akong itlog. Anak mga nay. Ang Nga na. Oh, lumiya itlog ah. Yay, kana gameme. Usay premyo ani, usay premyo ba? Usa ka tray ang itlog. Ang makakita. Sa makita. Oh. Usa may gani, usa ka punitan ra ni or kapila man mo pili. Tagsa sila. Tagsa sila, kausara. Usa ra ni ka itlog Oh. dire. O sara ka itlog. Sa usa ninyo, kausara. Loto. Amo ka daw sa usa ka tray, usa ra namo. Oh. Lo, nindutan niya. Ala, usa ka punitan. Kan ni may nindot yung challenge, oh. Nagkakaitlog, oh. Naamong manukan dia. Manukan na mo dia. Kisa to order na mo. Pwede ba hikap? Challenge ni. Kinsa yung makakita sa itlog nga linungag nga gibutang dire. Nay usa ka tray nga itlog. Mo ni mga challenger. Unsa ba, Si kanang John bawal? Michael sa Lumag ug si Neresas. Why bawal gamiton? Wala. Kanang kung pwede dito gamiton. Ha? Wala. Why bawal? Hoy bawal. Why bawal gyud? Wala. Kaya resulti why bawal? Tikon. Awa, Wa. tiktik. Ha? Ha? Kay. kapay. Pero why? Ada yun, usa ka Kay mga damage yun ang itlog. Lagi. lagi dito ra punit. Why Punit ra kay? dito. Oh. Why hikapay pero pwede nimo na kay gamiton. La, usa man. Unsa man gamiton? Basta na pwede na gamiton nga mailhan nimo nga asa tong anang nga loto. Ako na duway gamit gamot. Nagdala. Ano kasi ako Japonet ka. Oh, dito ra punit. La. Ay maghikap. La. Ay magtudlo. Oh. Ano ora man? Dito. Nagsimot. Atay, simot ah. Usap na nga kuan man, iniro. Nya sa ako nya Brad. Ako sa Brad. Kunggoy. Ay yara. Brad, mana na? Imo Brad, dino kono. Nana kay na punitan na ino Brad. Mo na imo ha. Oh, mana ya. Ikaw dagoy. Imo goy. Na. Saan mo ginagawa? Tarong nga ginagawa. Ha? Saan mo ginagawa? Sure ang ginagawa? Na, di simhot eh. Brad, agoy. Iya, agoy. Simhot eh ka, Brad, goy. Na. Ilistig. Usa ka ho no? Lo, sa kaon. Asa. Mo na na. Ipakita. Ano ko? Ipakita. Oh, manay mo ha. Okay. Okay. Ang matino na idukduk sa uman. Pukay ta. Wala. Pokpok so. Oh. Kanang Pokpok sa oh. Ana may bawan nga kisa usag linungag. Ang bukol la kada. ingon nga usa ka tinuod to. TV ako dawaton. Una, kisa una. Dung ano? Pero ayaw lang itagsik. 1, 2.
Uno, dos, ay! Yes! Dinay ko luto. Ala ka, bro. Ala ka, bro. Nabasa mo. Mura mag-birthday na mo, bro. Happy birthday! Darang linunga. Oo. Bahala na lang. Kala ko na kayo sa katrin. Pasang mo, pero... Darang linunga ka. Kalame. Sakit itu ya, linunga ka, Brad. Dara. Kuha ang premyo. Pusa, oy. Grabe, nagka-itlog, oy, ngoy. Dali ka nakabantay, brada, gigisimot. Ha? Mau tayo yung ibang bito nga. Nasakit ko lang. At least, Buak. At least, nakadaog ko sa katrin. la, daog ah. Ano nila nga, pwede pinagkung bahalag, kuhan. Kuha ko rin medium. Naghanap yung balot. Wan, kwarta. Aw, itlog day. Ito Nya, na. daog mo siya. Iyahan to. It's a prank! It's a prank. It's a prank. Wan na, bukol ang onggoy. Si onggoy na bukol.